Na vlog. Oh, vlog ni vlog. Actually, lagi ko yung motor kay. Bago lang yung nadakpan. Yung arte nga ay yung tanan checkpoint na nakita yung motor wa. Muar yung pinakalain. Sabi ni sala na sir. Ora ni mong bangko, gaming chair. Gaming chair begini yawa. By the way, we are here at the Claveria City, Philippines. Sa moto, what's up sa inyo mga liog, no? Nako dire sa Claveria mga liog. Oh, vlogger. Vlogger ano? Vlogger. Spokesperson na daw ni Mayor D. No. Ano? Update daw guys. Nadami din naglag. Tor. Kopi kay. Kalibangon mo dik. Nakasilapin sa akuan. Isulod na ng kono. Seafood cup noodles. Ayaw, may pa. Sabi mo ko na sa buyan ba? Kita ka din eh. Nagtano dito. Alas 6 magtag. Tayo kayo. Kasi outfit pa. Like team first ko no. Kaya kan break fire. Ako. Sa SSS. With ID. Unsa na be? Cup noodles. Pagpandar ako eh. Nay pagpandar dere. Tik-pitik banggi, babanggi nga dito ka nagpagit siko. So kamo di Jiki ba? Gabriel guys, hindi ko tao. Oy, kalakala. May abot na nagkala ka na baan, diba to? Yo. Gabriel matulog yan yung taon. Kalakala drive ba? Pak oh. Ay, abot na daw. Yung taon ko na yawa. Gamay mo kita yawa. Yan ang tato ka tayo na nakakatambot so. Mayor no. Gana ko yawa. Dito tong animal. Salamat kayo dodong. Satisfied yo back mag-appeal. Di ba ni ako yan, ganyan ako nato. Rechargeable nga vape man po to. Stabilizer. Para sa hubak man na yawa. Ay, tabi mo muna. Guys, natakaroon sa may view deck, guys. Nay biyokak. Vijayna. Ba? Gina. Vijayna. Ipa-joke sa ni siya. Oh, joke. Pag-joke sa bang. Nada siya joke. Wala. Oh, joke na to. Oh, wala gani yan, nagkakatawa ta. Unsa na lang ka pag naa. Na nakagahi, Ano oh. ang joke buang? Oh. Ano simple eh. Wala, tapos nang katawa na rin to. Ra kasay ng joke? Oh. Wala. Oh, di katawa na yun. Oh, joke na to siya buang. Ano Basic. buang? Oh. Content. Content. Muna ang view deck, guys. Ang katong view J na lahi pud to. View J na view deck. Dagan kay mga deck dito rin. Ipa-joke na po, ipa-joke. Oh, joke na sad. Siya na may vlog. Hi guys. Grabe. Hi guys. Take to. Your dodong yapon eh. Ana. Mga papa sa abroad lang. Nawa sa ani wala sa kuan Claveria and kami kabalo nga bugnaw tas init ang adlaw. This is my first vlog episode na ko pa. Pananaw mo para na ko'y panlukat. Vlog take over and we are here sa Claveria ba? We are here now in beauty. Bawal mag-picture. Labi na gumawa wala Be, camera. tinutuka tabi. Be. We're going somewhere, guys. Manghatag-tag motor. Oh, naman may pinaka-powerful nga helmet. Millionaire. Na nakagaya tong helmet, guys. Thank you so much. Motor Trade, Motor Siklo, sigurado. Alaga ka dito. Ano? Motor? Magdali, papataw. Ayaw.
nag-video-video, takas naman sa quarantine. Social distancing gyapon ni ma'am. Palayo sa taong nga gusto sa mo. Social distancing. Oh, lagi. Ikaw abnormal. Kasabuan mo. Ay, ano siya normal? Si Harvey abnormal o normal? Normal. Ah, magay normal lang ano ba? Si GK. Be, si GK normal abnormal? Low. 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 Anemic ba dati? Gianimik sa katugnaw. Uy, tinuod nga pangalan ni sulat uy. Ayaw kay mailan ta Ay lagi ba matrista? Jufilo. Pag decided mo daw mo manawag lang mo sa 87,000. Gibago naman gud LBC man gud no. Gibago. Oy mga bulagong. Di ba vlogger mo? Di ba vlogger mo? Pag-vlog daw mo. Pag-vlog daw mo. Saan mo pag-vlog di ay? Saan pag-vlog sir? Abot patudlo ko, ha? Tudlo ka? Totok, mag-joke ko. Okay. Mag-joke ka. Sige, joke nimo. Wala. Tawa mo. Tay pangatane mo. Laro ka ni. Oh. Iwang. Kapay molder eh. Ala ka lang sa amin dire. Kita na to ko galingon no. Sabi nindo ta silang sa amin dire. Oh. Reflectorize silang sa amin bay. Grabe ka chuy. Unya na ta mag-picture bay mag-grupi pag nana ang food para siningno nila mga purta. Oh. Yun dato. Mo ni ang pinakamahal nga kananan sa tibuok, Claveria. Titinta gani oh. Sala abot ang 70 pesos mo. Claveria. With food, with rides. Grabe. Ay kani, walay gasto. Kini walay gasto. Photographer, gibayaran. Yun no. Ikaw na po. Oni siya ang Ed with itlog. Ed with with sprinkle. Ma'am, mga service water ha? Ay, nana, okay, thank you. Service water ha? Service water? Ay, picture sa daw. Boss, sorry. Kung ba ni, Justice Secretary plus Vice President. Junjun Binay. Lo, napay last. Sige, last. Ano ang ito? Last again. Second to the last. Muna ang Big C, Kuis? Big S. Big S. Nami sa Big S, guys, katong bankinganan sa una nga gibawal sa kapulisan nga bawal mag-banking. Sa biking? Biking. Nalimot ko nga ganina ra ta diri, nalimot ko nga vlogger man ko dapat nag-vlog ta. Siyempre na may ads. Wa man sa man atong kauno rin kung wala tay ads. Oh, sakto ka. Kasama ko si Mayor Dodong. Kasama mo sa serbisyo. Si Mayor Dodong. News FM ay. Turo. Oh. Tawa ni Igda Lodi. Maulit ko karon. Bunda ko ning kamera, lubat na ko. Lubat na ka. Ayaw bunda. Ayaw bunda kay Yaward.